Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pizza Jess sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog upat nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 18 ngadto sa 26. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudeo miduol kaniya. Miluhod siyang atubangan ug mingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi. Apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babaye nga gitalinog-an sulod na sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus o gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti. Kay mingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako." Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug mingon siya, "Ayaw ka hadlok, anak, ang imong pagsalig mo'y nakaayo kanimo." Ug niadto gayong gutlua na ayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, miingon siya, "Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata o gikupta niya ang kamot o mitindog ang bata. O ang balita mahitungod niini, mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.